Lala ko maghinlo guys kaya ang tamnan og pitsay og sibuyas sunod adlaw guys sinuan sa na karon. Oy Ginoo. Nay maguna ning kamote. Oh, bro, nang kamote. Wa na nino. Nang kamote, tatay raman ni abot raman to, di man ay dinalo. Patay raman ni siya. Asa na mas ubos mangwag ganas og magutan. Naman sa udah ubos dari. Oh, nagigardi ng tiri sa unag kuan. Alija. Alidja. Dawa naman kita na maroon na hinduan kay ako itanam dani. Ba nang bukang tang sibuyas, dadapit. Kam na nagsibuyas. Og pichay. Baduhon. Ha? Sibuyas ako maduhon. Say kumaduhon ay. Ana ba kan ba kung badu bangos dari sa silahan. Ay ingana. Oh, magtang sibuyas. Ang jabutan na kuan. Gadi sila ora man yan sila sayang man gadi. Mga taig kabaw. Para mo tambok. Ari ah. Nabi. Dagay bato. May dapig kalsada man ko dari. Mapapalitan ko pa pag dugaan, ma? Ha? Mapapalitan ko pa pag dugaan, ma? Oh. Oh na lang. Pag maong dara nilikting. Mahinlo pa dari guys. Bakay hadlok pa dari magtamak og labong. Para ba na jay has. Hangat. Luan sa ninaha guys, sa sunod adlaw katangin rin jo. Magtanom na ko og sibuyas o pitsay. Bunsay ahong mapalit. Maning tamnan dani. Karong mahinlo. Abang saba, ha? Masila. Ayaw pa saba o masila. Wah, napagas na yan. Hala, lima. Ako ma, marunong nagmaring. Naibigyan. Bata. Ano ba ba dito? Bibigla ko. Ay, sabihan na. Sige, nagugay na kita sa amin. Ano naman? Kapan mo naganas, mautan mo na. Tamnan. Baboy. Baboy. Baboy ba? May daghanong, nasubos pa. Mahal mo na ganas. Ay, vlog. Ano yung ganas? Ganas, kita ng pinaisan mo ka, pre. Oo, manang iya. Ha? Daro ko sa kaplis o na. Ay, ano mo? Magdaro ko, wala. Pais na mo yung ganas kaway din mo. Sili. Dalo mo kong asin o sili. Daro ko sa kaplis. Kanira man ang itanam dan ay kuan nga dani. Dara magkamutis ubos. Agkatay ra mas ibabaw na ino.
Lama ko nga po yung nandino. Ari na na ikuha na na Doris Daplin. Hangat. Banga kaya rang labo nga. Daw nga may aron di may magibuglos tire dari nga na anak ka tire dari aho. Hating ijaan. Asa man kanay apil-apil na pod. Hindi ka rin kahoy ako. Yan. Oh, yan. Bantay ko yung lolo ko na diya. Namunga nagkapajas ug sugod. Uta na tada ni sunod adlaw. Ang gunahan ng isang punuan. Isang punuan. Punuan ka sa kapagas ba? Sa mana unora? Kamote? Ano ba? Yan. Pagkakit ng kaso. Sa man paya? Ah, nahinlo-hinlo na jud guys, lahi ras katong kinaunhan nga grabing labo nga. Hangat pag balikuan port. Tapos na nice ubos nagkuwas ijahang luyang. Nakalipta ng dugay na. Pila na kabuwan na dako pag unod nay. Magmay. Gagmay. Dako pagkuwang ni, dako pagkuwang. Guys, tanya ugma. Tada po ugma. Sa dara tatay. Tanya po mo. TikTok kuno tatay. Nay. Sanay. Mag-TikTok kuno tatay. Zero. Ang sinanan. Ano ba oh, nga po yung istorya. Oh, sulo ba ka dyan, Nay? TikTok lang yung tatay. Tubo kag brillo. Tubo kag sunglass. Nalagi butong gani. Sabaw. Harog man kuan. Palidya. Sabaw. Para ba mo to? Luan ang saging kay Luoy. Nabot ka dato siya dagan nang aw. Arong di bitakon, ang saging. Bigyan na ka. Nakabukunod ay. Baboy unod, Nay. Tulong nakabukunod. Ha? Sabi nga gid. Nakuha na sa Nay kamuti, guys. Naday unod. Sige, makuha na. Nakakag ang unod, Nay. Sabaw po mga ato ba na istorya. Tang mataw niya. Nay, tunain tao, Nay. Tuman ha? Tuna. Kumuk na. Gusto na kay hapon na. Hoy, hoy, Ginoo. Lami na bagsing kamas, no? Talagang kagay dari, guys, da. Sunod adlaw, pakita na mo na ho, mahinlo na ni, kiha na ning tamnan. Hara ning gihag nganaan. Pero kuwang pa ni, hinluan pa dyan ni nagtarong. Pormahon o garden. Ay, naiunod ay. Ha? Naiunod ya. Ba ka dyan. Amak ka lagi ta naman. Ha? Asa ka nakamuras? Magdisik. Ako ko ka day. Kasaksak. Ba ka dyan. Hala, nga, maadyo bitaw po. Magang bugtos na na. Dari ba ngabi na. Hay gabi. Ngab-ngabi. Ah, ngab-ngaban di ay ko no. Ah, Ala, sige ngab-ngabi. Kay basig, dako ranas kinaunhan. Kusig dako ni ko.
Dakag. Wala dakag. Diyan bitaw. Oops. Oops. Ingan lagi ko. Ingan lagi Maju na naman kilawon. Ang bitag. Ang hinluag ko an kani guys na singanda ni nay. Alugbati kay luoy kaadyo. Ibugi na. Bugi nagpunuan. Ibugi mo rasbog sa mga tambasakan. Bog na di. Hala, naikuan. Wala daghan man dahil ni daan na ah. Uy raman eh. Di na ni natagpuanan kay. Patay naman eh. Outdoor. Gawata na. Gawata na Olivia. Usibia. Hoy, jangan magakot. Agag-agag. Hoy. Ada muro gawas sa tugunan. Sige, gugmani. Kuan, dawin. Basige suot ni kabang uli panda. Nagtagsa sila. Ba ka Diyos. Karoy, pang birthday na na. Ka nagkahoy. Kugihan din ang gwapo. Diarag kamote ni nanay og ni Herlin. Apil man primurok. Sa mo dati kalimatok. Maado naman ihingi ke. Dahil kamote og loy ama, na naman kani. Taghinlo di nakakita pag majuhon. Arang lami ah. Sunod adlaw na pod guys. Og mapurma na ni daning garden. Kay tapig-tapigan sa ni ron. Sunod na pod kay mo pahuway sa pag ko kay magpas pa ko sa module ni Lixian. Darag mangga di ah, maajo na mag sunod adlaw. Tanom dito katong kaugalingan kay aron di na ta maadtog silingan mamuno. Cha, darag mga TikTokers. Dada. Be. Sampol sa. Kay kalig na ang-angan kay murag kaminan sa pay maglipad-lipad ari. Na lagi. Di amras. Kuan ni. Muras bugtos ni. Secret. Nagpurmang tiri dayo. Daghan jay na hurot sa bilid sa mga Mag-asawang tarsan. Kapon. Mag-asawang tarsan. Grabe, lagpad usterit yan. Kurage. Sidlag alimatok. Ay nang gisawat man na tuga sunggalab. Maazur ka sige mingi pa cycling ay kay na magilit ka dod. Pa cycling kay mo. Lisi mo. Duso mo jag bugtos. Magilit tag sanga. At ang kulit ning nokos kay usik. Maado na naman na. Kung ano raman tayo ning nanay, git bari si dang luya. Pwede pa mag-TikTok na eh. Magparo-paro dyan nga agning lihot karira. Ubus. Na, nakarelate dyan ko. Oops, nay! Nay! Ang CCTV! Oh, sasa! Na nagutang. Tanaway. Paro-paro dito. Tay, paro-paro dyan nga. Ang ubus ko na yung lihot, tay. Dahil nakakita ka na ron, day. Mga TikTok ba? Mga sundang, mga. Wala dyan kay bawal. Sundang ko nang gamaan. Ang mga sundang nga yung sundang niya. Kari, tapok mo rin. Gawas na lagi mga Kaya gusto TikTokers. gawas na nagtingis nak na. Sige na. Ano mo? TikTok mo na na. Jarang galaang nga na. Dahil na, mag-TikTok na lang. Tubuhin ko na lang. Harap-harap. Apil ko na hilin. Apil siya isa, apil si Erlin. Kaya nga na bagay ko kamuti ni ganina ang tagpamunuto. Agwa na. Nahagamang ko sa unod. Agam na bugtos. Nahagamang ko kukob-kob daan to. Madalo na dagang panihapon. Tagsamin mo. Nakabawas pa si Jack. Bulang pa si Jack. Pangkuhan na si... Pagkamas pa na dito. Gahawan ko. Pinungan. Ay, nakbaan ramang putang. Paano ba unod na? Day, arang bright ni Day. Duda ko. Kaya grabe utok na nga. Nangawas ang utok. Ito, na ipadaro na naman kahan no? Daruhog to nga, daruhog daplin pod. Pero ato dili siguro nang itong tunga, og padaro. Hindi ka ba rin ang kaisunod? Si Dana. Ay, maliga. Susun naman di buha. Ay, sundang magapot. Sundang. Kapag hindi, dala rin. Ay, wala left. Ay, dala rin.